Aniya kita sa panimalay sa usa ka sikat nga komentarista sa radyo sa Cagayan de Oro, Zaldi Ocon. So kung saan pagkuha sa common denominator na ini? Ang pangutana, tinuod ba na kini nagkantidad og 20 milyones? Oh. Ang atong balay, prangka-prangka, na ay record sa assessor's office. Yan niya ang dinigi-assess. Tinuod ba na kinigikan sa mga payola nga iyang gidawat isip usa ka komentarista sa radyo? Ila ka tuig nga na komentarista, sir. Unsa naman lang? Unsa ang iyang kaagi? Ug unsa pod ang iyang mga agi? Isip usa ka media personality o usa ka public servant? Atuan ninyo ang record sa City Council na nahimong 5-term councilor sa syudad. Kamingon karon ng mga baser nga wa ko nahimo. Way problema. Ali. Istorya ta. Mga ka-istorya. Tumanon, local law. Nakita ang istorya. Ang inilang sa... Na ilang komentaristang walay gikahadlukan, bisag kinsa ka pa, dili kanya atrasan, mapapolitiko, general, negosyante, o unsa pa mang titulo nimo sa yuta, kung aduna kay isyu sa anomalia o pagpangyatak sa tawhanong katungod, dili ka makalingkawa sa iyang mahait nga mga komentaryo, mga komentaryong masakit pa sa gidukduk ka sa martilyo. Ngit-ngit ka pa sa alkitran, itom ka pa sa anoos, sa kini, sa sikat niyang pamahayag sa radyo. Apan ang pangutana, kung siya wala sa radyo, unsa man ang iyang personalidad? Kinsa man siya isip o sa kahigala? Amahan, hindi kahay katrabaho, o kini ang atong istoryahan. Dinhi sa atong episode, sa Istorya Ta, kauban ang komentaristang walay gikahadlukan, former Cagayan de Oro City Councilor Zaldi Ocon. Mayong adlaw, Brother Zaldi. Unang-una, salamat sa paghatag nimo gigayon nga ikaw among makauban dinhi sa Istorya Ta. Kumusta na, Brother Zaldi? Okay lang, Brother RD. Zaldi Ocon gyapon. Trabaho gyapon. Sama si gyapon, pamili yung komentarista sa radyo. Actually, dili na to ma-deny, no, Brother Zaldi Ocon, sir, nga ang pangalan nga Zaldi Ocon, kumbaga nahibo na siyang brand name, no, sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Dili lang, no, dili lang usa ka inila nga komentarista sa radyo. Nahimo ka pang 5-term, imagine, 5-term. Councilor, ang uban galing, maglisod pagsulod. So, you are very, maingon na ito nga, you are very successful sa imong mga career ng imong isunlan. But, mo man ay nakita sa tao, no? You are a very well-known commentator and a very good public servant. Pero, so, wa pa ka nahimong ingon ana kung asa ka karon, Brother Zaldi Ocon. Asa o giunsa nimo pagsugod, sir? Brad RD, ang tinuod, gikan ko sa Davao. Estudyante ko sa University of Mindanao. Ya, kinilagi yung mga estudyante, usahay maganoy aning giingon nga pagpakabana kunuhay sa Katilingban. Okay. Naapil ta kanang giingon nga marcha-marcha sa unang panahon. Kanang giingon, feudalismo, federalismo. O sa katong makibaka? Ya, makibaka. Pero wala dama miabot ang panahon na ubay-ubay ang patay sa amo. Uban, missing. Yeah, usa ko sa mga, kumbaga, victim na lingkawas ko niya ito. Dito ko nakatago sa Davao City sa Kalinan. Natultulan ko sa akong mama. In fact, ipangadjian ako. Kaya namatay naman lagi ko nuko. Dungog sa imo, patay ka na? Patay na ko. Nagpadala kong sulat na ni ako din he. Ah, okay. Oh, so, isaka ko ni Mama's Bukid, iakong gikuha. Dito sa Katiil, Davao Oriental, di nakaundang ko sa akong pagtunga, Brother RD. Kaundang ko, tungod sa problema, mo ito nga, mubuong ko nalang istorya, kalit nga panahon.
siguro motuota o kanang mga divine intervention dito ko sa simbahan sa Katiil Tabo Oriental na ay may sulti sa akong dunggan nga wana ko makita. Oh? Oh yeah, tinuod yun eh. Ang gisulti niya, Cagayan de Oro. Samtang nagluhod ko sa simbahan, Brad. Walay tao. Cagayan de Oro. Mato nga, mitindog ko, mihuli ko, nga, mihungko kang mama, muatugog Cagayan de Oro. Sumubong istorya, lakaw ko padong sa Cagayan. Pero nga kung huna-huna, kay Cagayan de Oro, ipag-army ko sa Ginoo. Nadungog man ang Cagayan de Oro nga training ground sa Philippine Army. Nakaabot lo ko sa Patag. Di mo minus mga alas 4 na to sa hapon. Paila ko na gusto ko mag-army. Itanaw akong papel kung man naman ay ka sa ROTC. Sayang kayo kay siya na lang kabuhan mahuman ang training. Kung musugot ka, apas sa Surigao, kay ito ay recruit ko no dito, recruitment ka no dito. So wala na po yung pamasahe ato pa. Huli ko, naglakaw ko, wala yung rumbo. Kaya wala ko yung pariente, wala ko yung amigo, diri sa Cagayan. Di ay pulis nga na sa kanto. Huwag nailhan ako nga siya di ay si Spi Upor Binrada karon. Okay. Kana sila ni Dudong Amura mga kauban. Gitawag ko ni Binrada, Dalmasyo, alika. Tanaw na ko kinsay Dalmasyo, ako man di ay. Yun niya, ano yung bit-bit mo? Tagalog man. Kung sanina na ako, sir. O sige, iyang di payabo. So pagkahuman, okay niya, basa-basa itong mga papel na ako. Pagkahuman, o sige, kunin mo na, umalis ka na. Asa ko nakadiritso, Brother Ardy, kita ka niya sa Sevier, nga na ay likod sa una na ay simenteryo karaan. Dito sa simenteryo, nalingaw ko sa mga pantheon. Huwag ko kabaloon sa mga kapitulo, versikulo niya. So, mihunong lang po ko, sige ko panuwat. Tanan yun, di panuwat na ko ko. Kung sa kahibot, pasabutan eh. Inosente ko kay di ko gabasa o Bible. Kung nakabalukun sa Biblia. Anyway, di ako'y nakita ang amigo na nangutanag, diin ko gikan. So, naluwi siya. Gipa sunod ko siya ang balay, gidako. Dito libre ko kaon, pamahaw, paniunto, panihapon. Naskuralis. So, buti pasabot, kung wala to ni mo nakita nga tao, wala ka kahibalo kung asa ka matulog. Wala. Asa ka mupuyo. Asa ko puyo. Asa ka mukaon. Asa ko mukaon. So dito ko sa ilang balay, so magtabang-tabang ko, kuan, kining luto, kamaumang ko maluto, bugha ko kahoy, mga reliyoso nga tao. Magabi, magampo, na sila'y pirimiting, iapil-apil ko. Hantol ka nag-active ko sa charismatic Brother Ardy. Okay. Nakasulod ko sa CCW, Citizens Crime Watch. Okay. Usa na ka-organization, registrado, nga dunay muha sa PNP Campo Grande. Mo uban sa operation sa kapulisan magabi. Kung naay mga snatcher, kami ang mulakag. Oh, okay. Okay. So ako karon ang napili nga City Task Force, ID, Delet Alicio Alibas, amoy the regional chairman, may nagbutang sa ako. Karon ang head sa CCW, taguna-una, ingon niya. Mas maayo siguro nga naatay reporter. Okay. I-report ni nato sa radyo. Magboluntaryo ta, nga walay bayad. Ingon niya, ikaw sal, murag, angay siguro ka mag-reporter. Kasi trabaho na ako, sir. Reporter sa radyo. Sige. Mga apply ko, ako'y mangita og station. Dawaton gani ko, ikaw ang mutingo. Muna ang kasaysayan. Okay. Na mention na gawas ana nga member ka sa CCW sa charismatic miagi sab God to sa Kogon. Oo. Katong sa to na maligya ka matud pag tambal. Dili. Reporting. Ang tinuod Brother Ardy, bisa gamay nga kulba. Di ko gakakulbaan. Oh, sa una pag ide ka nga wala gyud kadlukan di. Di ko ka mga istorya. This Historia da episode is brought to you by Ray Talimio Jr. and R&J Pharmacy. Thank you.
of God to sa kugon? Oo. Katong sa to, namaligya ka matod pagtambal. Dili. Unsa may imong trabaho dito sa kugon? Imong ani. Nakapanglaktod ko, Brother okay. RD. Tung dito ko sa balay sa Corrales Extension, nagpuyo. Gakaulaw na ko nga magsigi ko o librehong kuno ilang kaon. Oo. Mura o tinuod ka tabang-tabang ko pero magkakaulaw ta. Kung akong atagaan man kong allowance, sal na 50 piso, sini man na? 50? 50. Okay. Lipay na kay ka 50? Na 50. Buhi pa na ron. Ang ngalan niya si Lagi, Rene Fernandez. Kakita-kita pa mo? Kita-kita pa mi. Oh. May naabuto og mga naasa mga duulan, 500 pesos ang akong natigom. Unsaon ko ning 500 pesos? Nangumpra kong tsinilas, dinusina. Kunya ipautang nako sa mga sidewalk vendors, piso-piso kada adlaw. So, buhi ng bata. Okay. Karong kay nakita man ako, nga daghan ang mga tao gatapok, magkadlaw. Kunya ang painitan layo. Di naguna-una na pugko. Sakay magbutang kong painitan aning kanto. Naghimo kong lamisa, ilalom termos, niya nga kung initanan, dili stove, sudas. Ako'y musansan. Sinuod na din ako na ikaulaw. Nag-sidewalk vendors ko, 17 katuig. 17 katuig? 17 katuig. Sa CCW na, namaligya pa kong painit. Okay. Gitudloan da yung kung saan pag-extro sa balita. Mingon siya, dawatong ta ang report gikan sa CCW, saldi ugon, come in! Hinga na. Di, nakadungog man ang manager. Sa mong istasyon. Alas 6 sa buntag, usually ga-opisina siya alas 9. May anto lang yun, alas 6 pasado. Kay gusto ko makita kinsa akong dagway. So ato pa lang murag nadungog na sa manager ang potential. Siguro. Mo siguro. Namaligya kag painit, volunteer na ka sa CCW. Volunteer. And at the same time reporter ka. Reporter ko. Okay. Volunteer gyapon. Wala kay sweldo as a reporter. Wala. Pati sa CCW wala sweldo. Wala sweldo. Volunteer kay nga kung gihaligan ang kita sa painit. Okay, mo tunga kadlawon man ka mo diri tawo ng pobre ni mong igsoon, Brother Ari. O dili mo na ikaw ulo, di ba? O dili na ko ikaw ulo, nga ikaw ulo mako kay mas maulong mga wata. Ginagmailan ni pero lami man itulon ang hinaguan. Okay. So ang imong unang na sweldo, allowance pang gasolina ko no. So ang imong allowance 12 pesos. 12 pesos. Every day. Di pagay na ko dawaton. Ay bawa ba? Kay ngano man pang ingon niya pang gasolina. Nya wala man koy gasolinahan. Mao may kay pagtuo siguro niya gamotor ko. Gamotor ko niya pila ra may gasto sa gasolina sa una 1997. Okay. So 1997 pa dayo ka nagsugod councilor? Oo, 1997 volunteer reporter. Paspasa pud sa imong kan ba? Iyang gikuha ang motor ni Edgar Navarro. Ihatag ang salde. Sugi imbarguhan ang regular, gihatag sa ako. Kadto mismo, halos di ko mudawat, ako'y naulaw. Puro manager may naghatag. Yan ninja pag yun, anong gaduko. Isa ka tuig kapin, volunteer. Okay. Nakras ang, ano siya, nakras ang Cebu Pacific. Pagkahagba sa Mount Sumagaya, okay. Sa Cebu Pacific, tawagan ko sa manager, salde, come in over, salde, come in over. Ato ko, nakras ang Cebu Pacific. Ikaw ang akong ipadalang reporter. Technician nagbutang, pagkauman pagtao sa steel, ang technician may baba. Ako rin nabili nito. Duha ka semana na retrieve na ang mga patay. Uli na po ko. Kaya ang mga army nang uli naman, mga tribal team nang uli na. Uli na ko. Pag-abot ko sa station, isugat ko sa manager. Congratulations. Regular ka na. Duha ka tuwing. Tagaan taga o 3,500 ang monthly. So, per sweldo ni mo? Per sweldo. Mutrabaho ka ka. Yun ako. Sure, ako na kayo ni. Trabaho gani ko, sir, nga voluntaryo lang ko. Kinipag nga imo kong ikaluyan. Okay. Mubong istorya, maging ang ilang number one priority tungod sa commercial. So, ang istasyon na lubong. Okay. Ang isa ka istasyon, taas kayo, ang amo lubong. So, mo to nagmando ang Manila nga mangitag counterpart, kinsay komentarista nga muhulip. In the meantime, anang oras, anang slot. O saan oras? Kuan, 6 to 8.30. That's prime time. Prime time. So, from reporter, automatic anchor. Automatic ka nag-angkor? Prime time. Sa prime time pa? Prime time. Okay. Gibalibaran ako. Nako, sir, di na ko makaya. Unang-una, dili ko maskom. Sito bags ako, saldi, wa ko magkinahanglan o maskom. Ang akong gikinahanglan, maskol. Maskol. So, ito nang maskol, sir. Kanang maskol ba? Okay. So, napugos ko pagdawa.
sumuto na programa ko, first morning na ko, huwag yung pungkulba, ibig sa gamay. Trabaho lang ko. Wala ka na dead air ato? Wala! Tuloy-tuloy. Kung sa may muunang issue ato? Pag nakalimut na ganito. Diri ang akong istasyon, itrabahoan sila din he. Mm. Anang asorbing ato eh, nag-ako siya ang liog. Okay. At pa kung muli siya makita na ko, so nagsugod na ang akong istasyon gitrabahoan na nabanhiog na. So the following year, walo ka tuig. Sutoy na. Sutoy na. Diha ang nahitabo sa programi. Dito na ko lugar giganahan sa pagtuon. As a commentator ba, Brother Saldi, unsa ba'y mga di nimo malimtan ng mga karanasan naka sa radyo? Si Sir Bobby, the late Bobby Mundo, nangutana nga, unsa may imong gusto i-promo. Mm. Kaya mo man nagkasagara sa radyo na mga bugas, noodles, para lang mamihinaw yun sa programa. Oh. So, akong ginan, Sir Bobby, ko, Sir, ang may tabo manggod na ini, pag human og dawat sa kang Wonder Boy, pag naog niya Wonder Boy, lisuo na po ang radyo, kidit na ginay peborito. Sakto man yan. Sato, sato pa, kita rin na alkansi. Yung sa may mong solusyon, nako, issue, Sir. Makita tag issue nga di Altamar, pero mahangyo ko ni mo. Pag-andam ang kwarta. Unsa man ang kwarta? Para pampiyansa. Kaya di, yun ako, kumbati ta, Sir. So, ato nga time, Counselor, wala gid kagibatig kahadlok. Ikaw pa ang nag-propose ako na... Ako pa. Kanang issue gid nga posible ka ma-file ang kaso. Yeah, oo. Nakita na na ni mo? Nakita ko na naan. Kaya sigurado na yung mga suko. Gabi, Sir, dinagpanay. Oh. Pusasan mong yung taanan sa polis o kuwatay kapiyansa. Oh. Di medyo may pagkabugoy po ito akong manager. Ay, sige ako yung bahala. Sige punduhan. Di, huwag yung magsipyat. Sige kung dinagpanay, halos kada buwan nakpun ko. Pag umagpiyansa, judge, suma na magpiyansa, suma yung sunod na kumbaton. Pag-iaw-iaw na po dito. Ingo na na. So, ang din ako malimtan sa radio yun, kanang nakatabang ta sa mga tao. Yeah, gisulod na ko sa announcer's booth ang bata ng isa, tulo pa kabuan. Agoy. O nasa katedral na matay gawas pitaw karang naik. Dito natug ang mga ang bata sa ilalong patog sa mama. Nya walay gatas. Wa may kalubong. Ah, okay. Di na ko na malimtan. Nasundan pa yun, patay gihapon. Tulo ka bata ginasunog, gipalubong nato. Nana po yung tulog, duha kaigsoon, gilubong sa Marawi, gipakalot nato. Gidala din sa barangay Dansulihon. Mido lang kapitan o mama nagpatabang, Sal, tabangi mi na ma-retrieve ang lawas ng patay sa mga anak niya. So, tawag ko sa 4th Division, tawag ko sa kineng pulis o Marawi po dito sa Mior, sa Mior si Ali Solitario pa. So, na-retrieve ang mga patay. So, din ako na malimtan. Wala tayo kahatag, may ato. Pero naman tayo microphone, atong gamiton, na makaabot sa tugkaran, sa dughan, sa mga mutabang. Sa inyong pagkakomentarista, ubay-ubay na sab ka mga mayor. Ang niagi, no? Unsa explanation ni mo ani nga unang-una, 'di ba, si suod mo ni Imano pero giabot ang panahon na birahan nimo sa isyu. Okay. Tapos dito ka kang mayor oka. Okay. Nabirahan na pud nimo sa isyu. Mayor Clarence. Oh. Nailaman nga suod mo. Suod gyud tanan. Uban mo kampanya. Usa sa mga ga-endorse. Ga-endorse. Na karon nabirahan na pud nimo sa isyu. Unsa explanation nimo? Ah, kana si Saldi Ocon, balimbing mo na. Dito mo na kung asa sa pwedeng makapahimulos. Kung asa sa pwedeng makakwarta, dito na isang mupabor. Mga ka-istorya, lokal-lokal, nakita mo na ang inihilang isang